Bisurrender na sa kapulisan ang usa sa mga suspitsado sa brutal nga pagpatay sa usa ka babae. Kansang patayng lawas gipasok sa usa ka karton o gibiyaan sa usa ka mandunanong lawak dito sa Lapu-Lapu City. Si Nico Serino sa report. Kagahapon sa hapon, misurrender sa buhatan sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG si Emidilio Salvador. Giingong may kasayuran siya sa pagpatay sa 20 anyos nga si Mary May Cabornay, lumad nga taga-barangay Pamutan, Dakbayan sa Sugbo. Ang iyang patayng lawas napalgan sud sa karton nga gibilin sa usa ka balay sa Lapu-Lapu City niadtong Biyernes. Ang pamilya sa biktima nang hinaot nga maimbestigahan ang anak sa tag-iya sa iyang boarding house. Si Salvador nga gitanggong na karon sa buhatan sa CIDG nagdumili pagluwat og pamahayag sa mga sakop sa media. Giingong gimanduan siya sa iyang abogado nga dili mo issue og statement. Nag-establish pa kami ng real motive. Kasi even yung pag-surrender is hindi niya masabi sa amin kung ano yung motive. Anong participation niya, sir? Ang sinasabi lang niya is siya yung nagbuhat and kasama din siya sa nag-dispose. Apan karong adlaw, mipatim-aw sab kining usa ka PUJ driver nga taga-Opra. Gikontrata siya ni Salvador niadtong Biyernes sa buntag nga may ikarga nga karton sa iyang sakyanan nga kuno dalhon sa lungsod sa Barili. Apan nahibong siya nga didto ra di ay kini gibilin sa Guadalupe. Ningon sila nga dunay bapoy karga padung sa Barili. Gingnan ko nila nya pa ko Barili kanya nung nihapit man ko diri sa Happy Valley. So, may operations pa tayong ginagawa para ma-account natin lahat yung iba pang mga suspect as per revelation ng isa sa mga suspect na nag-surrender. Nico Sereno, Balitang Bisdak.